Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City. Welcome to my channel. Merry Christmas, pre. Oh, unsa ba tong ipamati? Tingala ko niya. Oh, Laki pa niya kung tuhod ay. Sambasa ko pre. nanakit ang tuhod? Sambasa niya kung feel ba. Ano, ulan lang po. Mul-mul, ngalay. Wala. Unsa paminon mo sa imong kamot? Ang baga lang. Layan nyo lagi. Magpuy-puy. Murag poy-poy, murag Laki na lay. kong gini-puy. Magalingalan yung karong gini nga dawa ni. Karong adlaw lang gyud. Unsa pil nimo diha pre kani? Ang kanila pong tuo. Adili, sakit na. Sakit Hindi ba? kayo. Unsa masakit lang or Ano ba ang good mo? Lakaw ko sakit. sakit sa labi ng makuan? Unsa pa gyud? Awak. Likod. Likod. Baga. Okay, sige. Tinalang yun yung general ni. Sige, ayan guys. So, naadre ako ang kumpare akong silingan. Ako ang yung suki, no? Atong tabangan, no? Yung ginapamati, no? Basta mabikil gamay. Kaya yun na yung ipahilot kay para dili yun mo dako-dako yun. Ginagmay pa lang. No? So, atong tabangan, inubanan sa pagkampo sa Ginoo. Yeah, of course ako ang mga viewers outside of the Philippines. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Vietnam, Thailand, Singapore, Malaysia, India, Indonesia, of course ang Pilipinas. Maraming salamat og sa lahat ng mga OFW. Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo ha. Mabuhay kayo mga OFW. Of course mga viewers nako nga nag-subscribe, nag-like, nag-share kada adlaw. Maraming salamat sa inyong panonood. Of course, kung karon lang nakakita sa ko ang channel, please subscribe, like, and share po. Adunay nag-comment, no? Na nag-comment sa kung taga-asa ko ang location ako diri sa Digo City. Barangay Sunuan, First Cram Street, Rabina Compound, Purok Mangga, Digo City. Kung ganahan mo mag-friend sa kuha, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya o ang Eric Hilot ang traditional. So muna akong Facebook guys. Of course, isat out din ako ang taga Digo City, Davao del Sur, lahat ng mga suki nako sa Hilot, Digo City, Davao del Sur, of course ang Mindanao. Maraming salamat. So ayan guys, maghilot ako. Shout out sa taga Rabina, Digo City. Advance Merry Christmas. Hugma na gyud. Ko na yun. Mail kay pre. Asan mo? Ito sa Nipan Park. Manoro mong park? Ha? Picture ka ba? Picture ito. Sige. Guys, so ayan maghilot ako guys. Please subscribe po. Shout out sa taga Rabina, Digo City. Ayan guys, maghilot ako guys. Ayan, shout out guys sa Metro Manila. Magandang gabi sa inyo ha. Merry Christmas. Of course sa taga Cebu, Liloan o sa taga Danao. Merry Christmas sa inyo ha, taga Danao City. Of course sa Mindanao, mayong gabi sa inyo guys. So please subscribe, like, and share po. Love you guys.
July na nasugod ko lang.
Ang gamang loob, pre. Gamang loob.
Kami panunod pre. Ha?
palang picture mo. Ano palang picture mo. Sayo-sayo pa niya. Mga teacher, wala. Bilang, sayo. Karate? Karate. Ito yun eh. Hindi kailangan niya, mahuman yung mga alas sa kape. Ito naman. Arabic. Eh? Arabic. Ano naman? Ito isang busing. Ha? Hindi ka na anaon mo. Ilom lagi. Ilom lagi kotor. Balik, balik ako. Eh? Yan ta, yan. Ah, foto. Eh, pati piniro. Wala ni. Kaya tapi tu. Ano? Sabi ko nga, ano ito? Wala ko pa daw. Kira ko Umot, umot kayo ba? Ano naman yan? At, umot kayo guys. Tapos ako guys. Mag part 2 ko guys sa atong ikat.